Halapim, minsan na mga kauban, mga gahi kayo. Mga igsuon ko na, ali na mo. Bem, nako ihatag sa imo ha. Bem, ako pod. Ate, basiglain na na ha. Ate, basiglain na na. Ay mo pang ilapot ba, dalaga na baya ko. Basig di na noon ko tagaan na na ron. Tara Renz, ihatag na to ni. Tara kuya. Para sa mga, salamat. Tara o. Hala, ay puno kwarta. Tay! Kuya, hapit na tayo Bimbim. Gani Renz no. Kuya, ako na sa uban na isunod ha. Okay Renz, ako rin bahala. Kuya, si Bimbim man to, kauban niyang tatay. Oo. Bem, nako regalo sa imo ha. Kuya, gasto kay ka ba? Tungod na ng pimpim. Anak ko magmahal Renz, di pareha sa imo ha. Kindi ra ihatag. Pero, makauyab man pod. Renz, ganahan jud ko anang bimbim ba? Gwapa na, butan pa. Tama juga kuya. Oh, si Bimbim mo, guwapa kayo. Ah, nag-aanap pa sa buhok Renz oh. Kuya, huwag yun ta napansin ba? Gani Renz no. Renz, okay na kani akong regalo. Kuya, usay suludan na kuya. Makita na ko sa imo ha. iPhone o kwarta. Ah, urot imong alakan siya. Boy, problema na. Unsaon man, na-inlove man ta. Ay, sulod na na kuya. Huwag dyan ta kapimpim. Sige Renz. Tara. Tara. Ah, tugayang luluoy. Lami na kay muuli sa payag ba? Ah, muuli na ko bi. Kuya, yulan na si Bimbim. Bakit ito? Dali. Bem! Bam! Hala, sila bugoy. Goy, nalagi mo! Bam! Pamisita na si kuya! Ay, paitag yun daning gwapa ta, oy. Gukod-gukuron yun ta. Ayay! Diskutihan ng mga gisonda. Bantay lang mo dun. Bay! Nay na misita! Na ganino! Impas dyan na sila sa akong kagahi ka dun. Bay! Isa-isa ta, bay! Fuck that shit. Fuck that shit. Bay! Ay dali bay! Maniid sa ta! Bay! Ay kabala ka bay! Ako'y bahala si mga ate! Lalala kuya! Yung mga astig oh! Hello oh. Kuya og mga porma oy. Halapim! Minsan na mga kauban! Mga gahi kayo! Ay! Mga igsuon ko na! Ali na mo! Bem, musing manumbag na. Ito Pim! Gahi ang gagdong! Ay! Nawang mo may gahi anak! Bem, nako ihatag sa imo ha. Ako pod! Hala! Ninduta na oy! Ate! Basiglain na na ha! Ate! Basiglain na na! Ay mo pang ilapot ba? Dalaga na baya ko! Basig di na noon ko tagaan na na ron! Ay sus! Huwag may labot! Ate! Pagbantay anak! Kay mga buriton biya na! Pagbuyo lagod mo bi! Ako rin bahalaan ni! Bay! Ay katawa bay! Pinanggabihan ako na akong ate! Yaga-yagaon kay mong mga naong ha! Ate! I love you! Hala Pim! Astigahan na nila oy! Pasag din na sila! Alina mo! Tara Renz, ihatag na to ni. Tara kuya! Pem, para sa mga. Salamat. Pem, magtusos ako sa imong isoon. Sige. Bem, nako ihatag sa imo ha. Hala, ninduta na nga bagoy. Dili man ni Bem, ang kanin sulod sa bag. Hala goy, unsa ray sulod ana? Bem, kuhaan sana ko ha. Sa mana? Wait lang, good. Dara o. Hala. iPhone o kwarta? Tay! Nana ko yung iPhone! Tay! Tay! Goy, salamat ale! Bay! Astig man mo ganina! Bay! Sorry bay! Butit naman to bay! Bay! Atik naman to bay! Kamong duha ba? Ay mo sig astig-astig! Wa mo kabalo! Og unsa among dala? Si kuya! Nagtinarong ba? Bay! Pasensya na kay bay ha? Bay! Pasensya na boy! Kuya! Unsa pa man inyong gipabot? Uli! Kuya! Nadisiplina na.